Nanata? 1 Corinthians chapter 6, verses 12 to 19. Manindog tang tanan mga igsuon, katong walay Biblia, alhin lang tanaw. Nya, kung gusto gyud kang nakay imuhang kaugalingong Biblia, ing nako kay tagaan kanako, kung nakay mabasa. 1 Corinthians chapter 6 verses 12 to 19 nag-ingon diha, dunay miingon, gitugutan ako sa pagbuhat bisan unsa. Tinuod kana apan dili ang tanan makaayo kaninyo. Ako usab makaingon nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa apan dili ako buot nga mahimong ulipon sa bisan unsang butang. Ang uban mo ingon, ang pagkaon alang man sa tiyan, og ang tiyan alang man sa pagkaon. Tinuod ka na, apan tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tawo, dili alang sa kalawayan, kundili alang sa pag-alagad sa Ginoo. Og ang Ginoo magsangkap sa lawas. Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo, og siya magbanhaw usab kanato pinaagi sa iyang gahom. Nasayod kamo nga ang inyong lawas kabahin sa lawas ni Kristo. Kuhaon ba di ay ang usa kabahin sa lawas ni Kristo og himuon nga bahin sa lawas sa usa ka babaeng nagbaligya sa iyang unod? Dili. O wala ba kamo masayod nga ang tawo nga makighilawas sa babaeng nagbaligya sa iyang dungog? Nahimong usa ka lawas uban kaniya? Klaro kayo ang giingon sa kasulatan, ang duha mahimong usa. Apan siya nga nahiusa sa Ginoo, nahiusa kaniya diha sa espiritu. Busa likayi ang kalawayan, ang ubang sala nga mahimo sa tawo walay kalabutan sa iyang lawas, apan ang tawo mga nga makihilawason makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. 19. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kundili ang Dios. Gipalit na kamo niya, busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Magpray ta. Amahan namo nga langit nun, salamat kayo Lord. Nga hangtod karon may mga kusog pa kami na ang gininhawa, makakita, makalakaw, makadungog, makasulti. Kining tanan, walay bayad, libreng gahasa, nga imong gipanalangin, diri namo Ginoo. Busan, ining taklaa, o ining maong adlaw, giulian, gyud ka namo, sa maong mga pagsimba, pagpasalamat. Lord, I pray nga pinaagis imong mga pulong, among hunahunag kasing-kasing makabaton sa kahingpitan, sa kabag-uhan, og tinuod nga magkinabuhi nga imong mga anak o Dios. Salamat kay Lord nga mga hunahuna kasing-kasing mahimo gayod nga hinlo nga hipusanan aning mga mensahe nga among madungog karon. This is our prayer in Jesus mighty name. Amen and amen. Magapanglingkod ang tanan. Ang atong pagtuon mga igsuon naara diha sa verse 19 ningon na dili na kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon. Kanang nas imong tapad uyuga gunitis abaga inang dili ikaw ang tag-iya nimo. Ngisi-ngisi. Gipanag-iya na tikaw, di na mo'y akong giingon. No? Usba na ito mga igsoon, inadili na ikaw ang tag-iya nimo. Okay, so muna giingon diha sa verse 19. Sa makausa pa, maayong buntag. So ako din gi-welcome ang karon first time nga nakaanhi. Ang first time nga nakaanhi, ikaduha nang nakaanhi, o sa mga bag-o pa lang, akong usbon nga ang atong panagtigom diri di ni kabahig, simbahan, relihiyon, or tawo, kinsa na sila. Ang atong pag-anhi, ang tuyo, ang naghimo sa langit o sa yuta. Di ta magsimba aning simbahana, simbahon na to ang Dios nga naghatag sa atong kinabuhi. Okay? So, isure gyud nga before matapos imong kinabuhi, nagpasakop ka sa tag-iya ana. Kay bisan pag ang Ginoo mo'y nagbuhat nimo, pero kay imo rang giangkon ang ikaw rang magkinabuhi ra kag imo rang gusto, delikado gyud kas umaabot. Nagkasinabot ta mga igsoon.
So unang-una, ang Korinto, mo lagi ni maglalis ba ni? Paminaw mo kaayo ha arong ma-open ang atong huna-huna. Ang mga tao karon, mga kasimbahanan, naglalistay na sila, nagdebate na sila kung kinsa ang tinuod nga relihiyon. Pero kung imong basahon dinhi sa Biblia, ilabi na ang gitudlo sa mga pioneering apostles like sila si Apostol Pedro, Apostol Pablo, wala nila panganli bisan unsang relihiyon ang mga pundok. Dili ng mga pundok dire. Ang mga tigom, gitawag lang sila Kristohanon nga tigom. Maubitaw nga mosulat si Paul yung kaigsuunan diha sa Korinto, simbahan sa Korinto. Ang Korinto mga igsoon usa ka dakong syudad or usa ka kanang mauswagon nga dapit diin. Diha si Paul ni sulod og nagpioneering. Nanudlo siya, nagwali siya o naghangtod nga daghan ang midawat sa Ginoo og nahimo ni siyang panagtigom. Sa tanan nga mga kasimbahanan, gisulatan ni Apostol Pablo tungod kay dunay problema ang mga simbahan. So kung mangita kag simbahan nga walay problema, wala nang simbahana sa yuta. Tanang simbahan na ay problema. Og ang background aning Korinto, dapit ni siya nga legal ang immoralidad. Nga kung kamo magtiayon, ang inyong pangandoy sa kinabuhi, makaanak mog babaye. Kay legal man, og hayahay ang imong pamilya kung nakay anak nga babaye, kay magbaligya man siya sa iyahang dungog. Mao man ni panginabuhi aning dapita. In fact, grabe ka mauswagon kaayo ni nga dapit. Mauna nga, kung imong tanawon, giunsa ni pagsulod ni Apostol Pablo, kung wala lang yun kay Ginoo, di yun ni mamugna ning mga simbahana. So, dinhi ni ining maong dapit, naghitak, kasabot mong naghitak, kanang lapad na kaayo ang kahugawan. Maghisgot kag kabahig sala aning Korinto. And by God's grace, natukuran og simbahan. Pinaagi sa kinabuhi ni Apostol Pablo, muna makapangutana kang anong naay unang Korinto og ikaduhang Korinto. Ang unang Korinto, gi-address ni Paul ang problema sa simbahan sa Korinto. Munang nagsuwat siya unang Korinto, unang suwat. Ngadto sa simbahan sa Korinto. Ikaduha, gi-address sa number 1, ang unang Korinto, gi-address niya mga problema Ang ikaduha mga igsoon, iyang gidipinsaan ang iyang pagka-apostoles, ang iyang pagkatinawag sa Dios. Munang nagsulat siya og 2 Corinthians. Matinga ka mo basa ka 2 Corinthians, nagisgot siya more kabahin sa iyahang pagkaalagad sa Dios. Ngano? Tungod lagi sa grabing problema sa church sa Korinto. No? Ang pinakaunang simbahan diin natukod mga igsoon, ang pinakaunang tigom sa mga Kristohanon nga kanang nahimo ang formal nga panagdayeg, mga pagpasalamat sa Ginoo naa sa Antioch. Now, dinhi sa Korinto karon, gisulat ni Apostol Pablo diri tungod kay dunay mga Kristohanon nga liberal kaayo. Ang ilang una-una about spiritual lang or walay labot ang ilang physical, ang ilang panglawas. Mauna nga naguna-una sila, o kinakristohanon ako, giluwas na ko sa Ginoo, pero ang ilahang mga buhat, ang ilang mga lawas nun nga mga kailibgon, nagpatuyang gyapon sila tungod kay wala na balanse ang ilahang pagkinabuhi. For example, ako, nag-alagad ko sa Diyos, unya nito ako sa Ginoo, nya maingon kong luwas na ko, pero naagyapon ako ning mamaye, manglaki, mamaye, usa may lain diha, kanang bisyo, tagay, immoralidad, at kanatanan. Naagyapon sa ako ang mahitabuan na mga igsoon, sama ra na sa gi-address ni Paul nga problema sa Korinto. Ako ning gisulti ning kabuntagon tungod kay niya sabtaan ning problemaha dinhi og ato rang gipalabay-labayan. No? Dili naman unta ka kinahanglan pang ipatawag ni pastor, sultian ni pastor, badlungon ni pastor,
tungod kay sa matag wali, gipasabot man og ayo nga kung naa kaani hugaw ni, sala ni. Nya imong gihapong buhaton sa gawas. Hello? So muna siya ang problema. So unsaon man karon pagsulbad ning maong problema, unang-una hibaw-on na tog kanus ani nagsugod. Kanus ani nagsugod. Because si Paul wala man siya kapundo dinhi. Naglakaw-lakaw man siya katong nagkalain-lain mga dapit tungod kay ang misyon nga makatukod og simbahan. I believe sa panahon nga si Paul naapas Corinto, higpit kaayo ni. Paghawa ni Paul, napulihan og mga leader nga liberal. Kasabot mong liberal, okay ra na, okay ra man good na. Okay ra na, si pastor ag yun ang OA kayo diha. Okay ra na. Kanus ang nagsugod, so diha na nga moingon nag-okay ra na. And then, ikaduha, mas nilala ang problema tungod kay naay mga pagtudlo. Naay mga pagtudlo. For example, mayon ko, okay na, nituo naman kag ni dawat ni Kristo. Muna mo dyan ay kaluwasan. Tinuod bitaw. Pero ang tinuod nga mituog midawat ni Kristo, niingon si Titus, nga dunay grasyang nagtulod niya, nagtukmod niya padung sa pagkamatarong. O dili sa pagpadayon sa pagpakadautan o pagpakasala. So, problema kayo. Unya, sa mga pagkaon, kay gihisgutan masabdi rin ng mga pagkaon nga gihalad og Diyos-Diyos. No? Ni San Roque, ni San Tol. Mga gihalad nila ba? Actually, may pastor naman Ghost Bible ang pista. Tinuod bitaw. Pero basahag ayog, asa man nila gipasidungog, asa man nila gihalad. In fact, naay 7 feast sa Old Testament. Nga gisulat si Moses gihatag sa Ginoo. Og kadto tanan nga 7 ka mga kapistahan para ra gyud sa Dios. Wa gyud ingong para ni Santo Santa Pining. Giapil niya ang dapat kay ang imong kaning physical nimo nga body, pwede ra ba day ka magsimbas Ginoo sa espiritu ra? Natulog imong lawas dito, nya nari imong espiritu, ay lingkod da kanay espiritu dihang manilin galingkod. Pwede? So apil ang lawas. In fact, pag nung sakit ang tuhod, gamito na ako kasimba, pastor, sakit ang tuhod. Niya, patulo-tulo ng luha inig manganta na, walay rason, dili ka na mo. Ni sakit ra ang tuhod, di na mo simba. Kabalo mo kining ato mga awit bantayan nato ni ba? Napay awit nga sa tinuod lang. Gibati ako sa paghigugma nimo. Pero mulingi sa tapad. Tanawa na, sultihan na nasa imong tapad, na di gihapon ta magdayon, kay magbulag rata. Ayaw po nang magtiayon na. Di ko motuan ang inyohang. So, dari na ta, ani na ta, nalingaw lagi dayon ay. Dari na. So, ang uban ingong wala ramang good na problema. Pareha aning mga social media. Social media. Unsa man na? Tanan nga naa sa imong cellphone. Pastor, wala ramang good na problema. Because, dahat yung mga dugay na ron kayo mga igsuon nga nag-media fasta, unya, doon ay nakasugid sa ko nga pastor. Di ba sakop? Nag-media fast man mo no. Kinisikuan ba? Online naman kanunay. Di ako siyang giingnan nga, day, mana? Grabe niingon naman nga, ang media, pastor, di makapaduol o di makapalayo nako sa Diyos. Okay. Bawaan na nako ni. Lapaw na ba? So, it means nga, di man makapaduol, so, okay ra mo disobey. Nga na, no? Okay ra manggod na eh. Kadtong sa una, ang kanang mga adik sa Counter-Strike nga duwa, ni sunod dayon tong Dota, ni sunod na dayon tong Mobile Legend. No? Unya, makaulaw ra ba ni, tag 15 na katuig sa church. Tag 15 katuig sa church.
Pag ingno nimo ablihi ang Zephaniah, wa gyud na katuod. Munang thank you kayo sa mga papa nga nag-embargo og mga cellphone sa mga anak o sa mga inahan. Testingin lang ba anak, bakasyon maron, hulamas ako cellphone nimo be 3 days, tanawag di kaawayon sa imong anak. Testingin ra ang iyang obedient nimo. And makaingon ra bagyo ka, paminaw, kontrahan ang si pastor ba? Makaingon ra bagyo ka, pastor, kinatarungan ra gyud akong anak. Why? 5 ang account sa imong anak. Dili siya mag-post og mga binastos kung friend mo ani nga account. Adto sa speakers. Friend B. Balaan kay na silang manganhi. Unsa unay nako screenshot nako, i-send nako nimo. So, grabe jud kayo. Tanawa, ay mga anak, sekreto anak. Tug-ani ko tinud pila ray mong account sa Facebook. Usbon pa gyud ang pangalan, maora man dagwaya. Ininsikon Japanese na ang parang di gyud mabasa, maora gyapong dagwaya. Adto sila maghunat og share, pamalikas, binastos, mag-TikTok, magpakita na ng mga tinabunan kaniadto, promise. That is why murag malipay na lang kung maabot siguro kog 40 ba? 35 nam koron. Sakit kay kanunay akong kasing-kasing. Mangutana na gyud nila, asa naman padong tong mga giwali. Nganuman tungod kay kung i-allow ra gyud og pasagdan ra gyud sa church mga igsoon magproblema na ta ani sumaabot. Imagine ko no, manimba na ta dire gagisi-gisi ng tanan nga kita natong mga magisi-gisi na ito mga suot. Maglibog, mangyog ka, modong og dibo, modong og kasal, formal kayo, pero modong og simbahan, gagisi-gisi. Wala ko ga-judge, ha? Pero, nga namang dili na to, sulayan og, laino na to ning paras Ginoo og paras kalibutan. No? Mato ka, basketballan, ga-jersey, pagsimba, ga-jersey. Asa naman ang tarungon na nato ni. Sa ato sang subayon, may kay murag, napakoy lakaw alauna nya alas 2 ta mahuman dire. Dunay mo ingon, gitugutan ako sa pagbuhat bisan unsa tinuod bitaw. Ngano ipapreso ka nako magpadayon kag pagpakasala. Oh. Nami basketball karon sa mga boys. Nya nagpatay uniform one way. Unya naay mga tagagawas nga nakaapil kay ganahan lagi sila jersey. Pero magbantay ta, ngano man. Gasuot og jersey dito, tanag basketball, one way ni suot, onya gaaso. Kamo pod, ay hindi, nakahuna-una ako, di na ta mag t-shirt aning Thanksgiving, oy. Ngano man, inyo mang ipanghatag. Makita na ko, ipanghatag ba? Di ba ko kaila? Di ko kaila. Nung panglaw, uy, kisa man siya, di ko kaila. Di gini taga-amo. Nya pag-abot dito, hubog sigarilyo. Arise, shine. Hindi ko ganahan ng ingani nga style ba. Munang nakauna-una ako, dili lang siguro ta mag-souvenir, mag-t-shirts puhon. Kay maumampod lagi na atong himuon. Gamit, ulaw kayo na no, di mo mauwaw na. Gadala kas pangalan sa Ginoo, niya gabuhat kag pagpakasala. Gasuot og bersikulo, niya gagunit og red horse. Nabay uban kasuot, Jesus reigns. Nya galisod naglakaw. Hubog kayo. Bitaw tinuod tong ako ang suggestion mga papa ug mama, tistingin lang inyong anak. Nak, pwede ba kang kanang tistingan nimo imong kagalingon nak, nga di ka kagunit og cellphone 5 days or 3 days. Awayon ka. Sigurado gyud na. So gitugutan tanan. Tinuod ka na apan dili tanan makaayo ni kanimo. Munang nay manghilabot. Kay dili tanan ikaayo nimo. Dili tanan ikaayo nimo. Hello? Tupo kay Alamiro man si pastor. Sulayi ko no ng feeling nga pasagdan na lang ka. Di ba makaingon kang ninduta man ning way manghilabot? Ako usab, pwedeng ako.
Ako pod. Ingon, sama si Apostol Pablo. Ingon si Pablo, ako pod. Ako usab, makaingon. Nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa ang pandili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang. Moingon kani kag ulipon mga igsuon. Kining term nga ulipon sa Bible, always ra ni siyang mosunod, di ni mo tan-aw sa nawong sa agalon. Kabantay mo tan-aw mo, kamo tigtan-aw mo mga Korean novela or kana mga dili familiar nato ni mga kaning mga kuan sa mga Hudyo, no? Pagka ulipon na tawgor ra imong ngalan, may nga nag-Gerson, gadagan na gadungo. Sir, unsa sir? Di na mo kaharong sa nawong. Munay ulipon. In other words, ug unsay gustos agalon, maoray iyang buhaton. Daghan nato dining naulipon nag-ayo sa social media. Tanawa na ato mga anak, di na maabot sa tong balay. Di na maabot sa balay, ngano man? While gabaktas ga cellphone, unya naglami, tindog sa. Gipamaak, naglamok, sige naging anak. Lakaw na po, dugay maabot gyud na. Ulipon. Katong hugason, gilangaw na. Nga naman, naulipon na. Ulipon. Munang testingig, ingong ambisa na for 3 days, for 5 days, for awayon, gyud kag ayo anang anak ka na. Naulipon na. Nya kabalo mo kung sa'yo makaulaw? Proud kayo ba? Christian ko! Bull on fire! Tara! Pag-abot na dito, okay, ukab sa Bible. Wa gyud katuod og asa dapit ng ukbon. So, pwede tanan. Pwede na to nang ialaw. Ang uban, maingon, ang pagkaon alang lang man sa tiyan. Ug ang tiyan alang lang man sa pagkaon. Seryoso ba yapod ni? Kana bitang mutambong kag pagkaon, kabalo ka nga kana ang mga pagkaon, gihalad sa mga Diyos-Diyos, gipahinungod sa mga Diyos-Diyos. Si Paul na madlong na ana. Unya kay mo rason naman tak, pastor, para naman tiyan. Di man maborn again ang tiyan, pastor. Kalag na to, kalag, importante, kabalo na tag-asa padong. Katong nas gawas paningkamot in taon mang makasabot, makadungog, tungod kay daghan mang yung bangko diri sa suod unta. Okay. Tinuod ka na apan tapuson sa Dios kining duha. Dara, pasabot og ayon ni Lord. Tapuson sa Dios kining duha. Unya unsay sumpay? Ang lawas sa tawo. No? Uyugan na si imong tapad, basig kalagra na. Nahikap? Tawog yun na. Nailawas? Amen? Okay. Ang lawas sa tawo, dili alang sa kalawayan. Kusuga ni mo ingana ato sa TikTok, no? Pero kare sa pagsimba, mukandila nga giugbok. Klaro kay kang wagyo kakabalo kung sa gisultis Bible. Paghugyaw, luksog, panagsayaw, taro nga pagtugtog ang mga tulunggon, dayga og simbahang Diyos. Pag-abot sa simbahan. Snappy ra kayo, di manglihok. Pero nakasabot na kayo, labi nang nakay kalipayon, kay pakig mga tumban, mga ukap ning kokos tapad. Oh, Lord, na ako aring napita, Ginoo. Thank you kayo, Lord. Amen? Ang atong lawas, dili para sa kalawayan, kundi alang sa pagpanglibak. Alang sa pagpandaot sa uban. Bantay ko ani ha, kay naarabag yung mga dasig kayog basketball. Pero prayer meeting, di manungha. Narabay mga dasig kayog ligog dagat. Pero silhigon sa church, daubon sa church, hagbasunon. Grabe na nga to ang mga hagunoy, di ano, manggakos na kusligid sa sakyanan. Ano? Para sa napay-uban hambog. Ako, testingan lang ko. Upaw, yun ka na ko. May nga dayog sabnan sa to, banlawan sa wala. Pagbantay ha, adi tamo ginambo, kaya nga tong kusog, ang naan nato, panglawas, iya sa Diyos, og mas nindot na gamitan para sa Ginoo. Salamat dahil ko sa mga initiative sa mga papa. Wa man ko kay bawo.
Nga nagsabot dahil sila. Ilang giadto ang panimalay sa tong igsoon, unya ilang gitabangan og bongbong, salo, galami ko na sila gahapon. Natinga kung gapanon, nga naman may mga papa, managmotor, mga buyog, magpanon ba? Yung magsabot-sabot, nagsamuntaron, tutrabaho itong balay ni. Praise God kayo. So, kung dili alam sa pag-alagad sa Ginoo, og ang Ginoo magsangkap sa lawas. Kay naman tayo lawas, unsay isangkap ni Lord, tagaan niyang kusog, tagaan niyang kanang healthy nga panglawas, aron sa pag-alagad. Kung walay balatian ng imong lawas, asa nimo gigamit? Nya karon og nay balatian mangayo kag kaayuhan sa Ginoo para asa? Ayo. Ningon ang Bible magsangkap siya sa atong lawas. Sa to pa tagaan ta niyang kusog. Tagaan ta niyang mayong panglawas. Gamiton sa pag-alagad. Bitaw sila, kamao na silang mandukdok og martilyo. Kamao na silang gigamit. Pagpangalagad. Naapa mo? Ningon dia. Sa walay duha-duha, oy mao ba na atong giingnan? Sa verse, asa naman tadapit? Gamit sa pag-alagad naman ta? 14, 13. Ningon ang 13 nga 14 na ta. Sa 14. Ningon ang 14. Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo og siya mao ang magbanhaw usab kanato pinaagi sa iyang gahom. So kung ang atong lawas patay. Kay maabot man ang panahon nga mga matay tang tanan. Way siguro ugma na. Simba ko. Nerbay uban nga maghisgot og patay, mahadlok yung patay. Mamatay na ta. Patay! Napay uban nga, Lord, mabuhi pa kog dugay para asa man. Makita pa ko sa akong mga apo, mabuhi ra. Wagi hunahuna nga mag-alagad sa Ginoo, mabuhi ra makapangalagad. No? So, sa samang gahom nga nagbanaw kang Kristo, mausab ang naghatag kanato kinabuhi matapos mangyud ta, no? Pero kabalo mo na yung mga taong mamatay sa di pa panahon. Nganuman, tanawa ra kog ayo ang Leviticus chapter 11, gibutang ni Lord dito, ayaw kaon ani tanan. Na dito ang listahan. Nganuman, mao man to sila'y mumugna og sakit sa atong lawas. Ningon na po siya, ayaw pagdumot, ayaw kasuko, ayaw pag tanan nga ayaw, maghatag po na siya epekto nga kaayuhan sa atong panglawas. Bisan sa mga kabatanunan na isugo dito, obey your parents and the promise is you will have long life. Na ay mga sugo, mga igsoon, naghatag na sila po. Na yung mga taong mamatay sa di pa panahon. Nga naman, ingnong ayaw, labi ng nanay maintenance. Mukumpiyansa mo yun, lami ang ikaon na ni, nabitaw maintenance. Tinood? Tinood ba na? Tinood na. Kanang inyong mga anak, ayaw na ninyong pugni. Inignaan na sila, na naman lagi ka, lakaw na po, lakaw. Kaya kung imong inong ayaw lakaw, mulakaw yun. Inig-abot, una naman lagi ka, lakaw. Lakaw na. Lakaw na po ka, lakaw. Maniod to sa kumang, ayaw, narin mo pa, paniod to, narin mo kapakaon mo to. Lakaw na, lakaw. Kay kugihan kay na silaglaag. Lakaw bisag asa. Pero ani nas buluhatos Ginoo. Kapoy man labad akong ilong. Daghan kaya nagpasanginlan. O sa ipon kitang ginikanan, tinood? Ginikanan, tinood? Padayon ta. Karong mahuman na ta. 15. Ningon ang verse 15. Nasayod kamo nga ang inyong lawas kabahin sa lawas ni Kristo. So iyan na ta ni Kristo. Amen? Kuhaon ba di ay ang usa ka bahin sa lawas ni Kristo ug himuon nga bahin sa lawas sa usa ka babaeng nagbaligya sa iyang nunod.
Paminaw og ayo ha kay ato ni siyang palawuman ang atong kaalam og pagsabot ni ini pinaagis tabang sa Ginoo. Pag muingon na gani nga ikaw, parte ka sa lawas ni Kristo. Sabta ang lawas. Unsa man ang lawas? Nay mata, nay ilong, nay dunggan, nay baba, nay kamot, nay tiil, na tanan. So apil na ka. Naka sa lawas. Now, ang lawas nga gisgutan din is ang church. Kung ikaw naapil na sa Kristohanon nga pagkinabuhi, kabahin ka sa lawas. Makaimo ba di ay kuhaan sa kag-kidney karon? Ang kuhaan sa kagkasing-kasing. O ambisan ning mata, kaya ato sa ning gamiton dito, dili. Kung asa siyang lawas nagtapot, ato siya gamiton. Amen. Ngayon ba si Gerson sa iyang asawa, bisag asawa na niya, Rose, mulakaw ko, murag di man kay ko kaklaros kalsada. Ako'y bili niya akong mata, kanang imong mata, may kong dadon. So kung asa ka ang alawas, kung ikaw ba diha ka ang alawas naka-assign, di ka pwedeng gamiton sa uban. May nag-Jane, ambi ang imong baba, Jane. Kaya mo ato ko silingan, naghanag yung ko, i-chismis ron. Excited, nagyo ko magbalon, nagyo ko paniutok, panihapon, kay daghan kay kong ipanabi ron. Dili, pwede. Kung kana nga bahin sa lawas, naaana nga lawas nimo, di na pwedeng tangtangon o gamiton sa uban. Ang gipasabot nga, kung ikaw sakop na sa lawas nga mao si Kristo, dili na ka pwedeng gamiton pa ngadtos mga butang nga iya sa away. Muna di klarong gipasabot ani. Kaya nakita ni Paul nga Christian sila sa panagtigom pero sa gawas mga guba og imahe. Kana si Hazel? Kana si Angelo? Kana si ingon pa tong Pastor Reniel, nganong mo ato man ta silang church? Ngalabaw pa na sila ka maldita na to. Di ba? So munang lisod gyud kayo mga igsoon. So, padayunon na to. Diretso ta mga igsoon sa 16, wala ba kamo masayod nga ang taong makihilawason, makighilawas og babaeng nagbaligya sa iyang dungog. No, giklaro ni Paul, duha man gyud siya. Una, literal nga meaning. Nga kining maong dapit naa gyud ni sila issue ani. Kaya gani ang background, katap sa ilahang dapit ang prostitusyon. Pagbaligya og babaye. Maadto kag Vietnam mga igsoon. Inigtan-aw ni mga namang gina sila gitawag og kanang bar town. Mga bar. Nga town gyud, mura siya usa ka town. Nga mga babaye, murag mga calendar girls. Na sa Daplin. Naging anak tanan. Yung ang gunit na nimo. Unya naka-tube lang na sila, unya ang uban naka-bikini lang. Mura kag nas daplig dagat. Mamili ra ka, ikaw pila man kaday. Kamunduha pila mamo. Nga na ang background ani, munang gigamit ni Paul. Nga kining usa ka, iya na ka sa Diyos, o Kristohanon ka, or may tag, minyo mo no, sa imong bana. Siyempre, nahiusa mo sa imong bana. Pwede ba di ay Picasso ursa mo, kay ikaw, gamiton sa uban? Di, pwede, tama? Kaya nausa man mo. Sama, sige pasabot ni Lord nga, dili pwede nga ang sitwasyon sama, ana. Nga kamo nahiusa na nako, Picasso, kuhaon ka, adto na pumos kalibutan. Nakalagad na ako, di mahimo po mong kalibutan, nun dili, ingon na. Last Sunday, unsay mensahe? Nangandoy bagyog kang mahinluan. No? Kaya muray bisyo na ito, panghinluan niya ito mga nawong. Pero sa sulod na ito, hugaw na ito kayo. So, ningon siya nga, kung makikilawas ka na, nahiusa ka niya. Nakaroon, kaya nahiusa na magkatakata ni Kristo, nahiusa na gyud-ta ni Kristo. Pwede pa di ay, nga mabulag ka niya, inig kalunes. Ato na po ka mahiusa sa kalibutan, mananapaw na ka. Spiritually.
And then balik na pukas Ginoo ni kasande. Kapoy ra ba kayong isayaw, isimba ning naay sala nga gapabugat nimo? Pag ingon na sa praise and worship leader, ato ipataas ang atong mga kamot. O niya, napag-iuban nga, bisag na as church, gapakasala. While gadayeg, sig pangusi og bata, pagpundo. Pag ingon as pastor, binayaw, ato ibayaw tong kamot. Binayaw ko, maulaw ka mo bayaw kay bago pang nagpakasala. Maunang wala na tayo kadasigon. Ang atong kasing-kasing wala na nasentro sa Diyos. Gani, nagulat na lang ta. Ano kaya, human nga awit eh. Nga maadli pa dyan, maampo pa dyan ni Rose kasimana. Gaya mahuman. Kay wala kay kasing-kasing nga musimbas Ginoo. Unsay rason? Tuwa ka na iusas kalibutan. So, kay gihatag man nimo imong espiritus Ginoo, imong kinabuhis Ginoo, imong una-una, imong kasing-kasing Ginoo. Ihatag na lang ang tanan nga ikaw sa Dios. O napailain. Kani feel yun taan kitang tanan, igo jud ane. Kitang tanan mo ingon, igog yun ko ron. Sa una, mga igsoon, wa pa ko na Christian, nisulod kog Bible school, pero wa pa gyud ko na Christian. Ala na, kamaon na kong verse, la, ingon hindi mag-pray. Pero wa pa dyan ko na Christian. Nya kay ang among Bible school, bawal mag-uyab-uyab. Kay doon may tabo, unsa? Masakitan ka mo backslide or makabuntis ka or mabuntis ka. Di ka mag-eskwela. So bawal. Nya kay og unsay bawal lami man. Imagine ra ko na nga. Ini kabuntag sayo manilhig Miss Campus, dak manggahan. Makitaan magyun ako siya oy magingana-ingana atong ballpen nga naay usom na sa unang ballpen ni Kulintas. Nya magingana-ingana dayon atong ilalom sa manggahan tu ara oy ka. Praise God. Woo! Kalamiyag yun, mga batanon, lamiyag yun, gugma oy. Lumiyag yun, pastor, kinalamian. Pero pag nasakitan na, pag nag-away-away na, daghang masacrifice. Hello? Akong tugutan, example rani ha. Example rani. Wala man diri si Rere. Maingon na si Ara, pastor ni angay kong Rere, o ang akong gibati, muragikan ginis Ginoo. Si Rere po mo ingong, pastor, na ako'y kalipayon sa diyang makitaan ako si Ara. Kamu ba diha ba mga... Pamina mo kay sa mga churches, okay ra lagi. Okay ra na. Same thing sa ako, ako'y problema. Pero always ninyong ano kung isang singing, gababag, siging kontrabida. Kaya gikonsider nato ang mga mahitabo. Muingon na dayon si Ara, di ko mo sunglid ron, pastor, kay gaaway si mamag si papa. Pasangin lang pas mamag si papa. Sila di aing Rere nakaproblema. Muingon na po si Rere, dili sa ko mo gitaron, pastor. Unya, affected na tanan. Maapektuhan na tanan. Kamu na adas gawas, kasagit na ko, masabtan na ninyo. Mga baki na rin mo, amin na niron. Okay? So, problema na. Napailain. Si Ara, dili na siya makaduol-duol ni bisan kinsa, kay naa na may musaka ang kilay. Nanay mag-jealous, limited na siya, tama? Si Rere pod, limited na pod siya. Pamina mo kayo ha? Kaya mo burn out niron, mag-pray na ko. Tapos na di ay. Karon, okay, na-outing ang youth, mga ligog dagat. Sila rang duha kanunay, magkuyog. Dali tari magbalibol. Kami rang duha magbalibol. No? Dili na wala na fellowship. Wala am jud na siya problema.
ang nakitaan sa imong leader, sa imong ginikanan, di pa ka kamao, muhandol og relasyon. Munang ingnon sa ka, iampo na. Iampo na. Kay sunod tuig, di na po na mao. Sunod na po tuig, di na po mao. Kada tuig, di mao. Murag ikaw may na problema, di ka mao. Di ka kamao. Sumao na siya. Unya ang danger, ana, kung kamulang duha. Di ba no? Kamurang duha. Naamo sa wrong place. O sa wrong time. Problema na. So, mauna siya nga, lagi mo yung, ayaw sa ha? Di pa pwede. Di pa pwede. No? Alangan, naman po kami yung pastor. Pwede naman ko mo in relationship. Kada date na mo, uban ka, pastor. Di ko, oy. Mag-ibog ra ko ninyo. Sige mo, I love you, hi, di gihilantan ko. Samantawan mo, eh. Ang duha, mahimong usa. Listen, ang duha, mahimong. Niun sa man ang Biblia, padayunon na to, verse 17. Perting kusugas ulan. Ningon ang verse 17, apan siya nga naiusa sa Ginoo, naiusa kaniya diha sa Espiritu. Seryoso ako ng pangutana na nasi mong tapad, nang nahiusa na bakas Ginoo, brother. Pangutana mga igsuo? So kay ang duha may mong usa, ikaw nahiusa na sa Dios, usa na mo diha sa Ginoo. Karon sa laing adlaw mubulag kas Ginoo. Kay makighiusa na pukas kalibutan. Unsaon man aron pag-spilling? Nasabtan ba nato na? Nasabtan nato? Sunod. Ingon ang verse 18, busa likayi ang kalawayan. Di na nako ni binagsaon unsa ning kalawayan. Oy, mga cellphone na to diha. Unsa may mga gipang download diha. No? Nya, tanaw dayon anang mga sayaw-sayaw. Naaman po yung mga lalaki nga mag-TikTok po. Gwapo kayo nga mga lalaki nga purma kay glawas o niya magsayaw na sila. Magsayaw na sila. Nya ikaw po mura po giganahan kagayo. No? Magunit-gunit anang puste nga stainless. Kamaon. Naganahan po kagayo. Likayi ang mga kalawayan, ang ubang sala, nga mahimo sa tao walay kalabutan sa iyahang lawas. Apan ang tao nga makahilawason, makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Hello? Muadto ka sa mga countries, mga igsuon nga, kanang naang gihimo nilang gi-orient nila, bisan ang mga kabataan, kabahin ni ining sexual nga mga buhat. Gani, gi-reproduce na sa mga eskwelahan ang mga, o siya tawag ka na? Birth control. Tanan, nana, buta sa eskwelahan. Ikuha na sa mga estudyante. Libre na ganin na uban, ni panghatag. Wala na hibaw nga mauna siya'y usa sa hinungdan, ngano nga sa nilabayng history sa kalibutan, dunay usa ka nasod nga labihan kagamanan og dili sila mapildi pinaagis kaalam, pinaagis sa espada, kana mao ang Roma. Tanang nasod luhod sa Roma, pati ang nasod nga iya sa Dios, ang mga Hudyo luhod sa Roma, and they were under the Roman Empire
sa kapanahunan ni Jesus. Tungod sa kakusgan niining maong nasod. Apan walay nasod nga nakapildi nila, ni kalitrag kahagbong ang ilang kagamhanan. Ni kalitra silag kahuyang, ni kalitra silag nitibulusok sila paubos. Unsay hinungdan? Immoralidad. Sama nga ang putaw, dili nimo maguba, dili nimo basta-bastang maputol ang kadina nga putaw. Ang maputol ra niya, maguba niya, ang iyang kaugalingong taya. That is why kung ato ning ialaw sa church ni, magpadayon ni. Sad to say, praise God, nagmatinud-anon, naningkamot nga mahinlo, pero ang uban na magpadayon ra gyud. Niyang magresulta ra bagyo ni bay naghanang panawgon. Daghan na kayong pampuon. Magpadayon sa tamang igsoon kay hapit na tamahuman. Ingon ang 19, tanawang 19. Wala ba kamo masayod ng inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo? Naa siya sa sulod? Ang Diyos nga Espiritu Santo niya sa sulod? Unsay sumpay? Nagpuyo siya diha kaninyo. Og nagihatag sa Dios kaninyo. Tama? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kundili ang Dios. Klaro na. Klaro na. Sa mga mag-uyab dire, di na mo pwedeng bulagon. Paminaw. Paminaw kayo. Kusog ra ba kayo kang mojilos-jilos niya? Ikaw nanganak niya, ikaw nagpasuso niya, ikaw nagpadako niya, ikaw nagpaeskwela niya? Nga gani, mas palabihon pa nato ni siya kaysa sa atong ginikanan? Next year, di na po na mao. Di na po na mao next year. Sunod tuig, lain na po. Nga naman. Tungod kay ang nasayod gyud ang Dios ra. Makatawag yun ko sa una mga igsoon, maghilak-hilak yun ko kay nasakitan yun ko gayo. Imagine na nabawi na ko ang cellphone pagtanaw na ko dito. Han, sa gate ko maghulat Han. Unya kay dili man may Han akong tawganay. Unya wapag yun ko yung motor. Ilak ko gayo, nasakitan ko gayo. Gawas Miss Bible School, nagtagay mi. Grabe kayo. Sakita kayo gito. Pag-abot sa panahon, di kami magdayon. Kayang giandam dahil Ginoo nako. Kana akong kauban ron. Hay? Di gini mo. Ngayon mo to siyang hilak-hilakan o kayo. Gibaylo nimo ang imong ginikanan niya. Usahay, ibaylo nimo ang Diyos niya. No? Oy, simba taugma. Nyamay nga itong imong kan. Manuroy ta. Oh, simba suroy. Ka na simba, nara kanunay, kani kay suroy. Let's go! Pa mo, naminaw pa ta? Nyam suroy-suroy din mo atong bikyo. Nyamay nga rin, tanawa lab, nindot kaayo. Nyam masakpan atong usa. Wa na? So, klaroon, yun nato ni. Iya ba ka sa Diyos? Or iya pa ka sa imong kaugalingon? Or gipanag-iya ka sa kalibutan? Tuluran eh. Tanawas ako. Tuluran eh. Iya ba gyud ka sa Diyos? Or ikaw ray na nag-iya sa imong kaugalingon? Or iya ka sa kalibutan? Ngano man? Dili buot gipasabot nga naa na ka sa simbahan kanunay sigurado nagyong iya ka sa Dios. Kaya mga tao naa sa simbahan kanunay pero kusugang mamalikas og tuwas gawas. Naa sa simbahan kanunay pero walay pagbag-os pag kinabuhi. Mao ni ang pinaka problema mga igsoon nga niya sa tuwa. John chapter 16. Ano? John chapter 15, verse 18 and 19.
John chapter 15, verse 18 to 19. Okay ra mabuhi ha? Akong gikusog og ayon ni for the sake sa naa sa gawas nga makadungog sila. Okay ra mo? Sige, praise God. Ningon diha, kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan ni ini. Sumpay. Verse 19, kung kamo iya pa sa kalibutan, higog maon unta kamo sa kalibutan. Ingon nga iya sa kalibutan, apan, gipili ko kamo, gikan, niining kalibutan na, o kamo dili na iya sa kalibutan, busa na silag kaninyo ang kalibutan. Sultiin ang nasa imong tapad ay nang dili ikaw ang tag-iyas imong kaugalingon. Lingi-lingi sa likod tanan nga maabot nimo inang dili ikaw ang tag-iyas imong kaugalingon. Ngano gani? Ngano tungod kay niingon dito nga? Niun sa to dito, balik ta. Niun sa ganito dito? Na? Higugmaon unta kamo. Kung iya pa kamo sa kalibutan. Pero kay iya naman ka sa Diyos. Ang ato na lang himuon, mapamatud-an nato nga iya ta sa Diyos. Amen? Atong time. Alas 12 na. Maunay atong paningkamutan. Nga kapamatud-an gyud nimo nga iya sa ka sa Ginoo di na ikaw ang nanag-iyas imong kaugalingon. Kay sa atong kaugalingon buot-buot ra gyud ta kanunay. Pero kung 10:50 mahuman ako. Pero kung iya ta sa Dios mga igsoon, ang ato gyud kanunay tinguhaon og unsa gyoy makapahimuot niya. Kini timan kung dili ka magpagamit sa Dios, automatic na dayon na nga ang mogamit nimo ang kaaway or ang kalibutan. Ug dili manggaling ni walay lain, ikaw ra magbuot sa imong kaugalingon. Pero ang pinakanindot mga igsoon, pilion gyud unta nimong magpagamit ka sa Ginoo. 10:50. Napa ko'y gamay nga nabilin nga oras. Ako ning paspasan. Hinaot nga masabtan ninyo ni og ayo tungod kay kung ikaw wala nagyug kay panghuna-huna nga mahinlo ko gamiton ko sa Ginoo kay iya ko sa Ginoo. Ang Ginoo labaw kayo ang iyahang pangandoy. Nga mahinlo ra gyud kag makasabot gyud kag ayo nga gipanag-iya kas Ginoo kay gamiton ka sa Ginoo. Nasabtan nato? Naklaro nato? Amen. Praise God. Atong adtuon mga igsuon ang Daniel chapter 5. Daniel chapter 5. Napay gamay nga panahon mahuman pa ni nato. Daniel chapter 5. Daniel chapter 5 verses 1 to 6. Unya naghimog dakong bangkiti si Hari Belsasar alang sa 1,000 ka mga kadagkuan og nakig-inom siya uban kanila. Verse 2. Sa dihang nakainom na si Belsasar sa bino, gipakuha niya ang mga galamiton nga bulawan og plata nga kinuha sa iyang amahan nga si Nabucodonosor gikan sa templo sa Jerusalem. Diha sa kutob, tanawas ako. Kini si Belsasar, anak ni Haring Nabucodonosor. Siya mo'y napuli nga pagkahari. Tanaw sa, kunya ron lang tapad. Siya mo'y napuli nga hari sa iyang amahan. Ang iyang amahan kaniadto misulong sa katawhan sa Dios nga mao ang Israelite. Giguba nila ang templo o ang tanang panudlanan sa templo. Mga kupa, mga panaksan, tanan nga galamiton sa templo sa Dios. Gikuha nila o gidala ngadto sa Babylonia. Pero kay kini si Nebuchadnezzar, diha may kay gayunang nakaila siya sa Dios. Sa dihang gikuhaan siya kaalam, after 7 years gibalik, nakaila siya sa Dios.
iyang girespeto ang Dios sa paagi nga ang mga butang nga gikan sa templo sa Dios gihipusan, giampingan og dili pwedeng gamiton. Pagkamatay ni Nebukadnezar, napuli ang iyang anak nga si Belshazzar pagkahari. Naghimo siya kapistahan sa iyang Diyos-Diyos og naghimog dakong bangkite. Gikuha niya ang mga panaksang bulawan, ang mga kupa, ang mga galamiton sa templo sa Dios nga atong gisimba karon. O gihimo niyang tagayan og bino sa pagselebral nila sa kapistahan sa ilang mga Diyos-Diyos. O iyang gipainom ngadto sa iyang mga kabit, mga puyo-puyo o mga kadagkuan sa iyang gingharian. Nakuha na to. Klaro? Padayono na to. Niingon diha. Sa verse 4, nag-inom sila og nagdayig. Gidayig nila ang mga Diyos-Diyos sa bulawan, sa plata, sa bronze, sa puthaw, sa kahoy o sa bato. Pero tinaghanan na sila Diyos-Diyos. Nay baratohon, nay mahalon. Murag ka ng karon ba? Dagan kayong Diyos-Diyos. Nay baratohon, nay mahalon. Nay pautang. Napoy Ginoo, embargoon kay wala impas. Mas gamanan tingali ni kay dako kay sa ari. Ambot lang, mangita mga gyapon na sila glusot, i-justify yun nila na agtaman. So, sama aning itabua. Ningon diha, verse 5, sa kalit may kamot sa usa ka tawo nga misulat didtos bungbong at bang sa suga og nakita kini sa hari na ay putol nga kamot nga nagsiga nga misulat sa bungbong. Imagine, magsulat kas bato, magsiga-siga, no? Muni yang nakitaan. Nagsiga-siga. Unya, niingon diha, sa verse 6, nang luspad pag-ayo ang panagway sa hari, o gibati siya kalisang. Kaya mga taong way kahadlok sa Ginoo, mabot ang panahon, lisangon, nag-ayos Ginoo. Kasabot mo kung saan ang lisangon? Kanang murag mataranta na og ayo og wa na hibaw unsay buhaton. Muna siya. Sunod. Nawadaan siya umoy ug nangurog sa iyang mga tuhod. Pakita ako na kung nawang hadlok kayo. Sige kuno. Dili makahadlok. Nahadlok nga nawang ba? Pagkakita niya mo rin siya, hadlok kayo siya. Kay naay gisulat dito. Padayuno na to og basa. Ningon diha, pagsulti, ang verse 7, misinggit siya o gipatawag niya ang mga may anting-anting, ang mga maalamon o ang mga astrologo. Giingnan niya sila, kinsa gani kadtong makabasa sa maong pulong nga gisulat diha sa bungbong og makatugan kanako sa kahulugan niini. Pasuluban kog sapot nga harianon, pakwintasan kog bulawan o himuon ko siyang ikatulong labing taas nga opisyal sa akong gingharian. Na itulo nga gi-offer ang hari. O kamuntanan mga malamon, mga mananagna, mga huyop-huyop, mga tayhop-tayhop. O, diri mo tanan. Basahan ninyo ang nasulat sa bongbong. Kinsa gani ninyo ang makabasa o makasabot niya ng maong gisulat. Maka-explain sa ako. Tagaan mo na kog harianong suot. Unya, kwintasan ka na kog karat-karat nga bulawan. Kadina. Ikatulo, himuon ka na kong ikatulo nga powerful nga tao sa akong gingharian. So, sa man Dario, king, unya, queen, si Belshazzar, unya, siya ang hari, sunod, ang queen, diya sunod, mauna ni. Maoy reward. But listen, wala agyoy makatubag. Silang tanan ng lantaw, di igyod sila kabasa. Ang prinsesa miadto sa hari ingong ayog kahadlok, ayog kalisang. Sa panahon sa imong papa, dunay usa ka maalamon nga dunay espiritu sa Dios nga makahimo sa pagbasa sa mga damgo o sa mga tanghaga o sa tanang mga malisod. Kaya niyang sulbaron kay naa siya espiritu sa Dios. Ipatawag siya iyang pangalan sa Daniel. Niabot Daniel. Sa pag-abot ni Daniel, ningon siya kamahalan. Ang Dios ray makahimo ana.
tuganan ka nako og unsa gyud. So tanawan ni kadinhi man ta mag-closing paning kamuting masabtan nimo nig ayo. Verse 22. Verse 22. Ningon siya, og ikaw Belshazzar. Gingnan na siya ni Daniel. Si Daniel gaatubang na ani. Naminaw ang mga opisyal, naminaw ang queen, naminaw ang tanan nga mga maalamon, mga anting-antingan. Ningon siya, ikaw Belshazzar, ang nga iyang anak, kasi iyang kapasabot, si Nebukadnezar, wala mapaubsanon, bisag nasayod ka ni ining tanan. Nakabalo ning anak ka, unsay nahitabo sa iyang amahan sa diyang nagmapahitason. Verse 23, nagpasigarbo ka hinuon batok sa Ginoo sa langit o gipakuha mo ang mga galamiton nga iya sa templo aron tagayan nimo og bino sa imong pagpakigiinom uban sa imong mga kadagkuan sa mga asawa o sa mga kabit. Puyo-puyo. Gidayeg pagyud nimo ang mga Diyos-Diyos sa bulawan, sa plata, sa bronze, sa putaw, sa kahoy ug sa bato. Nga dili makadungog, dili makakita o mahibalo apan wala mo hinuon pasidunggi ang Dios nga maoy naghatag kanimo kinabuhi og sa imong kadato. Tanawa ra guni, munang dinhi hapit natong Thanksgiving karon pa lang daan magsugod na magpangandam. Kaya anto ra bagyo dayon ta magproblema og abot na. Pagandam na lang daan karon. Tag 50 kada semana, di inig Thanksgiving, dako kayo tag mapasalamat sa Ginoo. Di pa makulangan. Wala pa yung mga away-away. 50 kada semana, no? No? Ako dahil itong gipahinumdom, no? Ni Sulaybi ako og suggest ba nga, what if kada pamili mo hatag-tag o sa buok bangko sa Ginoo, no? Ingan na lang, God. There is a church, kung gamit na to, kay daghan naman yun kayo. Nya mo invite tag bisita. No? So, ako sad nagplano sad ko ana nga bisag unsa ka kuan nga mabahin ra gyud siya nga bisan lang usa ka bulan makapalit siguro tag duha or tulo or usa. No? Kay kada ra ba Thanksgiving nato di moubos og 400 ka tao, no? Mo manay ato ang target kanunay. So mo ning nahitabo. Then gi-explain na siya, paminaw mo. Gi-explain na siya, ningon siya. Verse 24. Ang kamot nga imong nakita nga misulat ni ining mga pulo nga gikan kaniya. Kinsa man nga kaniya? Ang Dios. Ningan ang verse 25. Ang mga pulong mao kini, many, tekel og parsin. Da, sabi gipasabot ana. Ningon diha. Mao kini ang ilang kahulugan. Many gipasabot nga giihap sa Dios ang imong ang gidaghanon sa mga adlaw nga magpabilin ka ingon nga hari og natapos na kini. Tanananan. It means karon na lang kang adlaw kutob ni Bukad ay Belshazzar. Munay many. Sunod. Tekel, verse 27, gitimbang ka og nakaplagan nga kulang sa gibug-aton. Ayaw pag-una, tanaw na ko. Sigurado ba kang ang imong pagsimba karon na ay kabug-aton? Uruban-uban lang ta, kuyog-kuyog lang ta. Nga ba yung uban mo simba ka na chicks? Na chicks ato. Ang imong pag-ampo, doon na pa ba'y kabug-aton? Ang mga buluhaton sa Ginoo na pa ba'y kabug-aton? Para sa maning nadaduol ta, gadayig ta, kasimba ta, ni-spend ka almost 3 hours sa church, pero wala di ay gibug-aton. Hangin ra ang pagsimba na to. May pay na nagkot ra ka. Murang istorya ha, murang manay, nauna sa ban, nagkot ra, wag sayo ko ron kay mamina ko suwali. Ugusay ako madunggal karon ako yung ikinabuhi. Aron nga ang Ginoo malipay na ko. Wag yung ingon ana. In fact, mas gitagaan atog dakong kabugaton ang atong gugma-gugma. Relasyon kaysa sa Diyos. Munang sama kang Darius ningon siya, tekel.
Hangin ra ka. Walay kabugaton ng imong pag-alagad nako, walay kabugaton ng imong pagrespeto. Kung musulti ra ba ka, murag na higugma ka kaayo nako. Pero nakita nako imong kasing-kasing, walay kabugaton para nako. Before ka mo pauli, pangutan na imong kaugalingon, naabay kabugaton ang Diyos nimo. Naabay siya kabugaton sa imong kasing-kasing. Ingon siya, gitimbang ka nako, wag yung kay gamay, bisag gamay na lang. Imong gugma, bisag gamay na lang. Ang imong kadasig, bisag gamay na lang unta. Ang imong kalipay, bisag gamay na lang unta. Para nako, wa kay kabugaton. Sunod ni ingon siya, parsen. Tanan nga naan nimo karon. Langkaton kuhaon. Unya bahin-bahinon, di pag yun ni maadtos imong pamilya sa imong anak. Bahin-bahinon ni ngadto sa laing. So ako ma-imagine na sa akong kaugalingon, what if ingon si Lord, karon na lang kakutob. Imong pag-alagad, wa gyoy kabugaton. Sige ra kag syagit og wali, pero wa gyoy ka, nahigugman ako. And then moingon si Lord, tanan nga naa nimo luuyas akong mga anak. Wa gyud in taon sila panulundon. And kabalo ka, kung normal ka nga tawo, pag nakadungog gani ka, ingnon ka, ara! Karon ang katapusan nimong adlaw. Wala na kay alas 12:01 sa tungang gabi ing moabot. Gitimbang ka, wa gyoy kabugaton. Useless ka. Tanan nga naa nimo kuhaon ug maadto sa uban. Unsa kay imong bation? Lusno kano? Wad-an kag paglaom, hila ka pasaylon. Pasaylo ako, Lord. Pero kabalo ka ko sa gibuhat ni Belshazzar? Pagkadungog niya? Gidasig pag-anoy siya ni Daniel nga paghinulsol. Nga naman, ang imong gingarian, maadto na sa taga-Media o sa taga-Persya. Sa verse 29, unya mimando si Belshazzar nga bistihan si Daniel sa harianong bisti o kwintasag bulawan. Mimando usab siya nga pahibaluon ang katawhan nga si Daniel mao na ang ikatulong labing taas nga opisyal saging harian. Verse 30, ni adto gayong gabi huna, namatay siya. No? Wag siya naginulsol. Iya rang gibuhat noon, ang iyang gipromise. Wag gyud naginulsol. Ni adtong gabi huna, gipatay si Belshazzar nga hari sa Babylonia. Period. After that, buak ang kingdom na adto sa Media o sa Persya. Wag gyud nahabilin sa iya nga pamilya. See? Ang pangutana diin ni nagsugod. Kini nga tulo ka silot asa nagsugod. Gigamit niya sa pagpakasala sa kahilayan sa mga butang nga iyas Diyos sa mga butang nga iyas kalibutan. Ang butang nga gipanag-iya sa Diyos nga langit noon. Dito nagsugod ni. Munang karon before ka mo pauli, siguraduha og ayo nga iya gyud ka sa Ginoo. Aron dili ka gamiton ni Belshazzar, aron di ka magamit sa kalibutan, aron di ka magamit sa pagpakasala, aron di ka magamit sa kahilayan. Kay pagka nagamit ka dito, iya ka, panaksan ka sa Diyos, galamiton ka para sa pag-alagad sa Ginoo, sudlanan ka siyang mga pulong, sudlanan ka siyang pag-alagad sa iyang gugma. Hinlo nga bulawan ka. Mas bililon pas mga bulawan nga nadala ni Nabucodonosor sa Babylonia. Kung si Lord naglagot og ayo, gihukman niya sa tulo ka hukom si Belshazzar kay gigamit ang bulawang panaksan nga galamiton sa pag-alagad sa Dios, labaw pa ang Dios masubo og ayo. Nga tawo nga labaw pas bulawan nga iyang gibayran sa dugo niya, gipanag-iyanan niya unya magamit sa kalibutan. Dagang Kristohanon wa kasabot. Wala jud ko'y problema. Mag-una ko sa mga estudyante. Wala jud ko'y problema kay estudyante mo na may mga teacher maghimo mo grado. Kabalo mo disara nagka-problema? Kay mas the best ang imong gihimo para sa imong grado kaysa sa gihimo nimo para sa imong Dios.
Maglibog na ta kay imong sultian, masuko, mag-post ka sa Facebook, masuko. Asan mo kung ano yung lugar, musulod na lang kung ano yung karton na rin. Iyakas Ginoo. Belshazzar, kana nga ko pa, ini panahon sa pagsimbag, magpagalag, gigamit na, balaan na. Karon gisudlan ni mo, ana. Belshazzar, balaan ng Diyos, galamito na sa Diyos. Gisudlan ni mo, ana, gigamit ni mo, ana. Many, tekel, parsen. Tulo ka judgment. En labang nasakitan og ayo si Lord. Karong Dominggo karong adlaw, gipahibalo kas Ginoo nga iyaha ka. Sulti gusto man na si mong tapad ina nga dili lagi ikaw na nag-iya si mong kaugalingon. Bisag dadon pa kas Babylonia, bisag tuwa na kas eskwelahan, bisag tuwa kas trabahoan, bisag tuwa ka sa kalibutan, hinumdumi gihapon nga iya ka sa Dios. Mayon ko sa mga, naman ko yung mga papaan na po yung mga kanang narbaho. Muchat ng taon na sila nga, pastor, di ko ka anak karon kay lain pastor. Oy, di mangyud po mo sila musugot. Walay problema na. Kay, nagyo sila trabaho ba, yung aron, timing jug Domingo, nya di gyud pwede mo balibaran, di gyud na. Okay. Unsa may mahimo na to anak? Wala. Ang ato na lang, ampo sa Ginoo, pangayog pabor, nga someday, makasabot unya sila, nga ang Sunday para sa Ginoo. Pero kanang, ambot lang po na, ha? Ambot lang po na. Because kitang tanan, feel kaayo na to na. Kina-feel yun kayo. Na, unsa man to mga, basta kadili na manggod po na, kay abot na ang mga henerasyon. Yan ay pangutana nga, gamon ni mong kanta, kay di nakakasabot. Yan kang, bakit nga ba ang puso pag sa amo nang kapanahunan kaniadto pag nagmamahal na sadyang nakapagtataka kuno di nagyugo na mapugnan. Okay, nindot kayo buhos pag yun ganing emosyon, di ba? Napoy uban nag-inspired silang musuwat og kanta sa wala lamay pagsusi nga kining kantaha gamiton ra di ay mga patay. Kamo magdibo mo mga girls. Ganahan pa mo inyong kanta, I will be here. Di ba't sabi mo, ko iiwan. Ganahan pa mo ingana mga kanta ninyo, magdibo, mag-birthday ka, na mo offer og song ingana. Di na. Sila nga naghimo ng kanta, wag yun din tao yun na una nga, gamiton dahil maglubong na. Si Martin Rivera sa una mga igsuon, nasa kanta nga, paano? Paano? Sana'y ikay muling makita ko? Pinakurog-kurog ba? Asap ba? Asap. Yakapin mo akong muli. Kahit sandali. Lami kay nga kanta. Gikanta mas patay. Wa na, manganta taon ayo anas jukihan karon. No? Wa na gyud. Gikanta mas patay. Ni karon. Nahinumdum ko sa una because disco man gyud. Disco. Unya naay kanta mga igsuon bag-ora na ni gawas. Who am I that the Lord of all the earth lamia kayo no? Karon kay gipa-sounds man diskuhan niya ang mga inig mo sounds ba ng mga ingana kay manglingkod na managa na des daplin to mga babae niya. Padili-dili di ay guyuron des mga laki niya masayaw atong tunga niya sweet no? Kanta na sa church. Who am I that the Lord of all the earth who cares to know my name? Gospel song na. Gisayaw nas diskuhan, tingali pod ang ga-operate adto wa kasabot sa kanta. Kay ang nasabtan ra ato kay di ko kayang tanggapin, mawawala ka na sa akin. Tuwa na. Mauna siya'y mga example nga mga kupa nga iya sa Dios nagamit sa Babylonia, nagamit ni Belshazzar. Ikaw, iya ka sa Dios. Kisay naghatag nimo tingog ang Dios. Kisay naghatag nimo kusog ang Dios. Kisay naghatag nimo sa tanan nga naa nimo karon ang Dios. Ang pangutana ang Dios bay naggamit. Diyan na tayo. Makahibaw ta nga bagaa din akong nawong no.
No? Lami kayong masayaw. Ining eleksyon, grabe no. Present na yan nga group. Unya lami kayong masayaw. Mubudots pa. Nya human og sayaw katubit ang unsay tawag na game over nga sound. Tot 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 tot. Kat dungog mo na dulag break game sa una nya mag-game over. Wa na. Nag-game over na dias bulatos Ginoo luya na kayo. Pero nas kalibutan kinadasigan. Pinapiyong-piyong pa kanuay, pinakumot-kumot sa dughanan. Unya ang kanta di ba't sabi mo di mo ako iiwan. Pero magkanta para sa Ginoo. Para sa Ginoo na ha. Ngano man, galamiton na ni Belshazzar sa Babylonia sa kalibutan, pero dili na mapuslan o di na magamit diha sa Ginoo. Ingon si Lord, tapos na ang imong mga adlaw. Ug ang imong pagkinabuhi useless, walay purpose, walay kabug-aton, walay goal, walay tumong, wala man lang. Og sayang ang tanan nga naa nimo kuhaon na lang ning ihatag sa uban. Kini maoy pinakakurat nga moabot sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. And that is why karon pa lang daan, sulti gyud imong kaugalingon, di na ikaw ang tag-iya nimo. Ang Dios na. Because nahagbong si Belshazzar sa maong silot, nagsugod rani sa paggamit niya sa butang nga iya sa Dios. Hinumdumi ni ikaw iya ka sa Dios. Sige inganay mong kaugalingon, ikaw iya ka sa Dios. Sultig usob, ikaw iya ka sa Dios. Pagbantay nga dili ka mahimong galamiton sa kalibutan kay iya ka sa Dios. Di na ikaw ang tag-iya sa imong kaugalingon. Let's pray. Father God, thank you sa mga pulong nga among nadungog karon Ginoo. Salamat Lord sa imong hingpit nga pagpanag-iya kanamo. Thank you for your blood nga maoy gibayad aron kami maimuha sa hingpit. Salamat sa pagpahinumdum na di na kami ang tag-iyas among kaugalingon. Salamat Lord sa pagpahinumdum bisan sa panghitabo sa time ni Belshazzar. Grabe ang imong kaguol. Grabe ang imong kasuko. Tungod kay ang mga butang nga para nimo gigamit sa kalibutan, sa kahilayan. Gigamit para sa mga Diyos-Diyos. Gigamit sa kaugalingong interest. Today, gusto namo Ginoo panganduyon sa kanunay nga mahingpit ang among kahibalo, mahitungod ni ining pagpanag-iya nimo sa among mga kinabuhi. Aron nga walay lain nga magpahimulos nga mogamit ni ini kundili ikaw lamang o Ginoo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Manindog tang tanan mga igsuon ato isa ka ang